2 Corinthians chapter 5 verse 21, "For our sake he made him to be sin who knew no sin, so that in him we might become the righteousness of God." Jesus knew no sin. Ang pulong "knew" in the Bible does not always mean intellect knowledge on or of something. Sa mga ni that Jesus knew no sin, wala nagpasabot nga wala siya'y intellect knowledge on what sin is or of any kind of sin. Jesus, as God, in fact, knows all things, including sin. Apan ang pulong "knew" in the Bible was also used to mean intimate affection or love. For example, Genesis chapter 4 verse 1 nag-ingon, "Now Adam knew Eve his wife, and she conceived and bore Cain." Ug sa verse 25, sa same chapter nag-ingon, "Adam knew his wife again, and she bore a son, and called his name Seth." Ang pulong "knew" used to mean ani, not as Adam having intellect knowledge of Eve, therefore si Eve na conceive and bore a son. But rather, ang pulong "knew" gigamit anhi as Adam making intimate love with Eve, that is Adam making sexual intercourse with Eve, therefore si Eve na conceive and bore a son. Maong when we say Jesus knew no sin, wala lang nagpasabot nganhi si Jesus wala makasala, apan wala gayud siya'y intimate affection or love sa sala. But the very opposite hinuon. He hates sin and never committed a sin in his life. Ug tungod wala siya gugma sa sala, ug wala siya nakabuhat og sala, therefore dili siya guilty ug deserving nga silutan sa kamatayon ngadto sa cross. But sadly, dili na mao ang nahitabo sa history. Si Jesus, ang Dios anak nga natawo, unjustly giila hinuon sa katawhan nga siya usa ka sinner, guilty ug deserving nga silutan pinaagi sa usa ka most horrible ways to suffer and kill a person, and that is by hanging him on the cross of Calvary. But you know what? All that happened to Christ tungod na og alang kanato. Sumala pa sa bersikulo, "For our sake, God made Christ to be sin." God Himself made Christ to be sin for us. Ngadto sa cross, ang Dios Amahan, iyang giila o giisip si Kristo as sin or guilty sa sala nga wala niya nabuhat, apan nahimong guilty sa sala nga nabuhat sa iyang katawhan. It is you and I who sin against God, guilty and deserving na silutan ngadto sa kalayo sa impierno sa walay katapusan. But God took that sins and guilt and put them to Christ on that cross. And the consequence, since siya ang nahimong guilty sa atong mga kasalanan, siya gisilutan sa Dios Amahan ang silot sa impierno nga alang unta kanato, gibubo o gidakdak sa Dios Amahan ngadto kang Kristo sa cross sa Kalbaryo. O gipahinabo ng tanan sa Dios Amahan ngadto kang Kristo alang kanato who believe and trust Christ, isip ato ang Lord and only Savior. Kay ang bersikulo nag-ingon that it was for our sake, so that in Him we might become the righteousness of God. Nahinabot ang tanan kang Kristo, nga susama nga si Kristo ang nahimong guilty sa atong kasalanan, kita usab gihimong righteous sa perfect righteousness ni Kristo. Ang atong sala gibutang sa Dios ngadto kang Kristo. Ug siya nahimong guilty ug gisilutan ug aron ang perfect nga pagkamatarong usab ni Kristo gibutang sa Dios ngani kanato aron kita mahimong righteous sa iyang atubangan ug sanglit nahimo kitang righteous sa perfect righteousness ni Kristo, dili na kita masilutan pa apan iyang dad-on sa iyang gingharian.